Nakarusunan dakman sa Mandaue og motion for reconsideration human ang Commission on Audit kun COA may pagawas og audit report nga nagdisallow sa kapinso sa 200 milyon ka pesos. Nadawat sa dakbayanan sa Mandaue ang notice of disallowance niadto Oktubre 30 karong tuiga. Sa statement of audit, suspension, disallowance and charges moabot og 199 milyon o milyones ka pesos ang ubos sa notice of suspension. Apan mukabat sa 102 milyones ka pesos ang notice of disallowance. Subay kini sigulagway sa COA nga excessive per diem nga gi-claim sa hingtungdang mga opisyal usa sa gidisallow sa COA mao ang 32 milyon ka pesos nga productivity enhancement incentives niadtong 2012. Sa notice of disallowance, gimanduan ang dakbayan pagkolekta nini. Hinon gipahibaw ni City Administrator Danilo Almendras nga miduso og motion for reconsideration ang dakbayan ngadto sa COA uban sa paghangyo nga data-datahan lang ang pagbayad sa kantidad nga gidisallow. Doon na po tayo pending appeal karon ng legal nga requesting the COA Central Office no nga bayaran pwede mabayaran nila installments